Problema ang gigusa kong asawa ni. Ano mo ito igsuon kahilak mo na, Brad? Samot niya ka bating naong, Brad! Ito, masa ka siya, Brad. Ganun ba ilak mo na? Ari, ato, ari, Masa ari! ka problema na? Ato, ari, ari, ato! O sige, Pahitan, problema na ako. Okay na problema, ginagawa ko na. Ang nagawa ni, oy. Biyago sa asawa ni. Dago ko ng problema ni yun. Pahitan. Dago ko ng problema. Nagawa. Huy, naon sa mga Brad? Di na ang drawing samot imong naong, Brad! Ano ka problema? dito, Brad. O sa iyong problema, Brad? Pahitan ko na. Dago ko ng problema ni. Sis! Brad! Ay na mo pagkapilan ni Brad, kaya ako rin iba ni Brad! Brad, sulti imi. Kung unsa imo problema? Brad! Sultiada mo Brad, sa problema karon Brad! Brad, sulti ilang jud kuno may Brad. Ug unsa jud na kadako sa imong problema? Sis! Ang problema lang ko sis, malipay ba ka mo sis? Ngano mo na, Brad? Unsa man kadako yung problema? Brad! Malipay ka Brad nga, biyaan ko kasawa! Ha? Anong nakaingon man ka, Brad? Nga biyaan na nakagasawa? Sis! Gawa sis nga, batiog naong sis! Di ba ginmugay niya ako sis? Ay, binuang, Brad. Di ko mugay, God. Mugay mo ganyan ako, ah. Mauna, Brad. Maunay na problemahan nimo. Ipatanaw tanag mananambal. Para mahampulan na og unsa. Makayo ka sis nga, magpatanaw kong mananambal! Way ko mo pagsuway, Brad. Karon na yun, uban ka na mo. Tana, Brad. Adto din ta. Unsa Oh, pa sige. may gaya na to? Sige, tala. Patanaw. Patanaw Tanaw, na tala. lang buha. Ano, patanaw? Mahampulan na. Dali, idoon lang to sila ng pasig. Tambal. Wala kayo! Pero maabsam ka ito sa pasig. Dong. Dong. Oy. Kita kang nanay pasing mo. Pwede tos balay te ay. Kay magpatambal mi. Sige, tuwan nyo. Ayo, pasing. Nang, manghapon nang. Kamu din na? Nang. Ari Brad, may alagi ko nang kay patanaw ko rin akong igsuon na kay naay problema lagi siya sa iyang panglawas. Basta makatabang ka. Sige, lingkod mo. Sige, salamat. Salamat! Ang pasing! Kasi ato ninyo. Tabangin na siya ng pasing. Kay luoy kaya akong brado. Ubur gahi ani niya na. Oh, ano problema sa kunsoon? Mao ba? Di na ginamugahi. Oo. Mabitan na tinuod ng pasing. Hadlo ko biyas ang usawa. Ang imong pulso. Akong hinong. Ang imong sakit, di na mugahi. Oh. Muna akong sakit, di na mo gahi. Ang imong sakit do, dili man na mugahi. Panuhot ra ni. Kung sa'y panuhot, panuhot rin itong iya. Napirti na niyang guula, pirti niyang hilaka dito, guba kay naong niya. Kay biyaanan siya siyang asawa, kay di na mugahing iya ha. Panuhot ra ito. Oh, mao gani ang sakit, panuhot ra. Brad, panutan sakit mo dahil, Brad. Patay! Panutan na di ay!